Chan Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Porque Mayong mga adlaw mga ka-travelers, no? Mayong buntag sa inyong tanan. Nata diri mga ka-travelers atong tanawon ng mga basura diri ug unsa po style sa Japan nga mga basura mga ka-travelers. Mga ka-travelers, ato ang sudungon ug atong tan-awon ug atong lantawon ang mga basura dinhi sa Japan. Ato ang ato ang nagpatagpaton kung unsa pud ang ilang mga style aron makuha pud sa ato ang mga sistema ug unsa ilang mga kayuhan nga gibuhat sa ilang nasod. Pugunta mabutang pud sa tuang nasod nga mabuhat og maayo ingon ta nga liso nga moturok sa matag usa sa una-una sa tao. Alta sa mga basura nila mga ka-travelers. Muni ang mga basura dinhi sa Japan, no? Muni ang mga basura mga ka-travelers, no? Kabantay mo. Walay sapin ba ilang gikuhaan. Lalahi mo og style ang hapon, no? Ang mga sapin cover ba katong cover sa mga mineral. Yan na nakabutang sa gawas mga ka-travelers, oh. Plastic na gid mo ilabay na i-exo di pwede nang okay na siya na mga ka-travelers. Pick on yun siya na mga ka-travelers. Mga lata na siya, mga lata kaya dari mga ka-travelers kuha na siya mga papel ba mga sagatas. Wala lang mga style mga ka-travelers, no? Atong makitan nga pindot gid kayo di na hagpat gid nila ba ilang pilo covers mga ka-travelers. Mga kape po siya diri, kape mga lata ba diri nga side lata mga ka-travelers, no? Kining lata dili na pwede dai mga ka-travelers, ano ang may mga kuan nga nga namurag buto gani ang mga gas dito pwede na diri kape okay na wala mga travelers na mga travelers, no? Okay na siya travelers mga foam mga kalaganing bills ng sa isda mga tawag lang sponge mga foam, no? Pindot kay mga travelers na raw pinlo kailang kuan ka travelers mo niya ang mga mall din sa Japan, mall ni sa mga travelers sa gawas na gini sa mga travelers, no? Tanawa mga ka-travelers, no? Atong nagpatagpaton ng ilahang mga style travelers para makuha na to bato masunod sa mga style nila. Muni ang style sa Japan mga ka-travelers. Dito po sa Pikas mga ka-travelers, ito makita to sa amin. Sila po muhikot mga ka-travelers at sila po muhipo sa ilang mga sila muhipo sa ilang mga ipalit mga ka-travelers na sila mo kuan sila mo sorry mo ipos lagi ka-travelers babalo yung mga style din mga ka-travelers. Indot ka din mga ka-travelers ang mga sistema mga ka-travelers si Manoy mga ka-travelers, no? Indot ang mga sistema mga muna gitawag din mga ka-travelers big value sa mga ka-travelers. Mura o kung sa tuwa pa na yung mga insisimul ba kung may gamay lang sa mga travelers sila po yung mabutang mga travelers, oh. Si Manang Maneo sila mo yung mabalot mga ka-travelers. Si Manang o siya mo yung mabalot mga ka-travelers. Siya yung mabalot mga ka-travelers. Pag kumanog bayad na travelers balot na siya usa-usa yahay kayong kaser, no? Diba? Kaser mga ka-travelers yahay kayo dari Japan. Igora mo dispose ba yang mo palit mo ito yung mo balot o ni ang big value mga ka-travelers, no? Ang nakalami mo ko diri mga ka-travelers kay ang matag tao ba na si agyanan ba ni agyanan o sakyanan
Apoy agayan og bisikleta, nga mga ka-travelers, safety kayo ba? No? Ato makita nga safety kayo lang sistema din sa Japan. Dili ka madlok magkalakaw kay agyanan sa tao. Naman gyud siya agyanan, no? Nakakulong na sa mga ka-travelers. Agyanan sa bike. Dili pataka ang bike ug agi-agi, no? Patay mga higala nga mga inchik po do. Muni mga ka-travelers, no? Muni ang agyanan sa bisikleta kaning nay kuan mga tao. Safety kay mga ka-travelers. Agyanan sa sakyanan. Muna anak ka nindot ang sistema diri mga ka-travelers. Mga ka-travelers, no? Kaning kuan ni siya, kaning basura ni siya kay wala na may sulod, no? Wala naman siya sulod mga ka-travelers, basura, pero asan ako na siya ilabay? Pakita ng mga ka-travelers, ha? Kini siya, ang labayan na ni tulo kabuok. Tulo ni siya mga ka-travelers, tulo. Kay kaning taklob mga ka-travelers, nara mga ka-travelers. Mga ka-travelers, kini taklob mga ka-travelers. Diri ni siya ilabay mga ka-travelers, light diri siya itong ka-travelers, taro. Ihulog na ko mga ka-travelers, ha? Ihulog na ko mga ka-travelers. Ka-travelers, wala pa tamaman ka-travelers. Kining kuwan mga ka-travelers, kaya na po ang kanina pong langkat ko na sa ka-travelers, langkat ko na sa ka-travelers kanina. Kining silupin mga ka-travelers, kining mga silupin, kining silupin mga ka-travelers, langkat ko na sa ka-travelers. Ilangkat na mga ka-travelers. Maglangkat, sinaw na siya ka-travelers, no? Tapos sinaw na siya ka-travelers. Sinaw lang siya mga ka-travelers. Labay niya dahil ka-travelers katong ka-travelers. Ikuha na mga ka-travelers, no? Labay niya ka-travelers. Labay na kuha na siya ka-travelers, no? Kaning naay mga silupin-silupin, wala na mutuman po. Katog yung mga hapon yung mga kuhan. Mutuman siya na kuha, no? Wala na siya silupin ko, ano siya ka-travelers. Ito ba na? Iwa, ano, gumi wa, duko. Ikaw ako na, isyo. Ako ko na kit. Alahi ako sa mga ka-travelers. Ako ko ka. Ako na, ako ko na kin, ha? Dali po to siya, katong dali na siya. Haray ka to ko yung mga stop. Katong di ka-travelers, no? Katong gikuha na to ganina. Katong silupin nga gikuha na to ganina. Moto siya ka-travelers. Dali to siya, oh. Wala ning anak sila kay stricto mga travelers sa tong tanaw na. Diri mga ka-travelers, diri dito mutang mga travelers itong gikuha na mo gani. So, muna siya. Ning anak kay stricto diri mga ka-travelers. Ato si Manong mabuti tikuha sa kuan. Mga basura. Anak mo na mga travelers no. Ning anak ang style system mo sa Japan. Salamat. Alay ka to gyud stop. Mga sistema mga travelers mo nakita na to nga labing kay mga katigulang mga travelers, labing kayo silang duha. Nagtrabaho sa travelers. Mga ka-travelers na ako lang ipakita sa inyo kung ang pagbayad ba na ako mo mabalot, kaming mga customer mo mabalot sa mo ang gipamalit. Ako ipakita sa inyo mga ka-travelers. Kamay lang akong baliton kay murag naman daw coronavirus, lain mo na akong lawas magkaroon. Tara mga ka-travelers. Ang uban gadali sila namin mabalot, mabayad mga ka-travelers, oh. Customer na mga ka-travelers. Kung sa kabali mong paliton nga mga ipang kumpra nimo, ikaw gid mo balot mga ka-travelers. Ngani ang style din mga ka-travelers. Hindi ako sila magpapag sinupin mga ka-travelers. Ako na yung magbalot mga ka-travelers. Sagdanan ako ang pagbalot. Nagsod na ko kukunit kayo mga ka-travelers kaya video pa ko ba niya. Bayad ko sa kuan lisod na.
Sa ikaw ginubalot ito Travelers. Mga ka-travelers no, mag-inom tag juice mga ka-travelers. Moto ilang mga style diri mga ka-travelers. Number 1, mo pila ka kadiyot, ini human nimo pila. Kung ano nimo i-total sa cashier, pag mag-total sa cashier. Wato dayon ka dito sa bayaran, ikaw bagay mo pindot mga ka-travelers. Ikaw pod mo balot mo nang wala kay traffic dire, wala kayo eh. Walay uso-uso ang dagag mga pila mga ka-travelers. Kay ikaw mo balot, ikaw pagid mo mabayad sa hulog sa kwarta. Ngana ang style dire mga ka-travelers. Gani sa luyon ako nagbalot pa sila oh. Ngana ang mga style dire mga ka-travelers mo na nga dali. Ang lisod gibuhat ni nagdali. Muna nga wala po mo reklamo sa mga ka-travelers. Nga na ang sitwasyon diri sa Japan mga ka-travelers. O daghan kay salamat sa inyohang mga pag-subscribe, pag-like. Salamat sa tanan mga ka-travelers. O daghan pa may mahibuluan diri sa Japan. Labi na sa to ang mga OFW, mag-amping lang sa kanunay. God bless. Kung naamoy time, subscribe mo sa Chan Travelers. Kung naamoy time, subscribe mo sa Chan Travelers.